Nang ni. Ano daw maloong braso daw manoda man sa pat, lima, gulom. Ito. Oh, ay ta. Haraman to ay ta lumabagan to tigay kulay na ita no maloong. Ano nang bagkat yan. Man ti makita nga ano nang lay tilang yaabay ti balay. Katulungan lagi ko ni. Samit day ta no maloong. Dili kwento ni ito yung walay. Amin nga gagayom ko nga Ilocano, arito ni Artuyak manan nga dalaw daw isuportayo kanya. Dayti content ko na magustuhan nyo. I-like, share, and follow, i-subscribe yun man ijay YouTube channel, Facebook, Milit Vlog ijay, kan ijay YouTube, Antimilit. Kat ado nga salamat kanyayo apo dahito nga content ko kat magustuhan nyo ko ma. Salamat.